guys, mayong hapon. Ani ata guys, mutan-aw ta sa pagsalop sa adlaw. Nga alas 6 na ti pasado ni alas 5 alas 6. Hikay-hikay ng mga mananagat guys. Sa ilang mga panagat. Kaya mga taong dagat nun, sa dagat jod mabuhi. Nakahigayon ko aris dagat guys, ni uli sa Kukaridjo. Kay isuglit na tapakita sa tong panimalay. Sukunyas mister. Kami kay tanawon guys ang talisalop ang adlaw. Kanang baya guys naputol na siya sa bagyong Udit. Luoy kaayon taon guys ang mga tao kan sa bagyong Udit no, dagat man gud. Makita po ang tower guys, tanawa. Kana nga towers guys, naana sa merkado. Dool sa Kabit Kuryalim. Please suba na guys. Anay mga mananagat guys, bisuga. Mamulinaw na guys or malaran. Or mangnukos na guys,
hinahinay ta guys og ari sa suba atong magpatungod ta sa tower ug atong paminawon ang tingog sa mga langgam. Pamantian nyo guys. Nalukop ang tower guys sa mga lansiyang. Tanaw guys, nag-itom. Gikas punuan nga to sa tumoy oh. Kaya itom ang kuan ang tower. Basta panahon sa kagabion ana jud sila mo pasilong guys. Gabi na guys, di na jud makita. Bye bye guys, bye bye.